Usa ka defensor sa Simbahang Romano Katoliko nga nagangalang RG Sino ng Mindanao dili makadawat sa mga pulong sa Dios nga among gisangyaw dinhi sa social media. Kay matod ba ni San Pablo, Roma 10:13, sumala sa nahisulat sa kasulatan, ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Wala man miingon nga ang manguros maluwas. Wala eh. Basta mga sulpot, buhaton gid nila ang tanan sa pagpanglingla or pagpangilad sa mga tao, mao ni ang gihimo sa maong pastoy kung pastoy man tinuod ni. Kay ang Simbahang Katolika mao man ang gitagaan ni Kristo sa katungod. Gitagaan ni Kristo sa otoridad sa pagtudlo mahitungod sa pulong sa Dios. Ang gisulti ni ining tawhana usa ka dako kayong bakak tungod kay walay bisag usa ka bersikulo sa Biblia nga mabasa nga naghatag og katungod, gahom ang Dios sa Simbahang Romano Katoliko. Wala, mga kaigsuonan. Ang gisulti nining tawhana usa ka dakong bakak, mga kaigsuonan. Para di mo mailad, kamoy basa sa Biblia, tun-i basaha kung mabasa ba ninyo nga ang Dios nag-ingon nga naghatag sa authority sa Simbahang Romano Katoliko. Wala. Usa ka dakong bakak og usa ka dako nga tawag ining pagpanglingla nga moingon siya ang ining atong higala nga pastoy mo siguro ni nga kita mga Katoliko or ako wala ko mudawat sa pulong sa Dios. Abot og wa ba ka nilipaki ning ato ang amigo? Kung walay Simbahang Katoliko, kung walay Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili mo kaila og Biblia nga sinulat nga pulong sa Dios. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang pinakaunang nagtudlo nga ang Biblia that composed of Old and New Testament nga naay chapter and verses nga nakabutang ni anang maong gitawag og libro o nya officially compiled, buot ipasabot canonically tawag ining arranged and declared nga kining maong mga libro final kini ang naghimo ni ana ang Simbahang Katoliko. So kung dili ko motuo sa pulong sa Dios, tabla ra nga wala ko motuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga siya'y pinakaun nagtudlo ni anang maong gitawag og butanga or ni anang maong doktrina ha. Actually, doktrina man gud na kay teaching man na sa Simbahang Katoliko. Unya kanang doktrina dili na mabasa sa Biblia eh. Kanang ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios, di na mabasa sa Biblia. Gituuhan na mo ng Katoliko bisan pag di mabasa sa Biblia sa hinungdan nga tudlo kini sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kamo nituo man mo nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios, kinsa pinagtudlo ninyo ana? Nga dili man na mabasa sa balang kasulatan. Kung ang prinsipyo dili mabasa, di tinuod, or ang di mabasa dili ninyo tawag ining tuuhan, nganong mituo man mo nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios nga dili man na nasulat or wala man na nasulat sa balaang kasulatan? Malang ayaw mi butang-butang ito nga wala mi mituo. Ang dili namo madawat doy kanang inyong hilo. Kanang hilo nga naa sa inyong baba nga makapatay og kalag sa mga inosenteng Katoliko. Mo na dili namo dawaton. Number 2 point. Nangita siya mabasa sa Biblia nga asa daw kuno sa Biblia nga ang Simbahang Romano Katoliko gipiyalan ni Kristo sa pagtudlo sa gitawag og maayong balita. Actually, implicit daghan eh. For example, kanang gingon ni Ginoong Kristo nga panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, bautismoy sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Kanang mga gisultian ni Kristo nga tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo, as far as history is concerned, refer na Simbahang Katoliko. Nga naman, kaya ang sumpay ni Kristo, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Buot pasabot from the time sa iyang Great Commission nga gihimo sa mga apostol until now, di mohunong ng maong pag-uban ni Kristo sa iyang iglesia. So kinsa man na? Kamo day na. Nga Protestante man mo. Nisulpot lang mo after Martin Luther. So, oh, number 2, implied ha, implied, implied. Implied. Kanang gingon ni Kristo nga, "Even the gates of hell shall not prevail against it." Bisag ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog niini. Buot pasabot from the time of the foundation until now, wala na mawa ng simbahan na. From 23 AD until now, wa na mawa ng simbahan na. Og kabalo ko nga di na kamo. Ngano man imbuto lang man mo ni abtong after Martin Luther. So, ang gingon ni Kristo, dili makabuntog, di makaguba. So, existido ka ng mong simbahan. Unsa man ang simbahan na? Kasi ako nag-ingon, dili na kamo, kay nibuto lang mo after 16th century. Di ba? O, eh, di ba yung ko implied? Unya kanang simbahan na from Jerusalem, niabot nag Roma. Numataw sumala ni San Pablo, tungod ninyo nga taga Roma, ang inyong pagtuo na kaylap sa tibuok kalibutan. Biblical na sa Biblia, pero kung mangita kag letra por letrang mabasa, gimbut-an sa Ginoong Kristo nga wa niya butangi og letra por letrang pangalan ang iyang iglesia, kay angkon na magit ninyo karon wa pay ngan, unsa kag butangan nagnan? Di ba? Magdagma-dagma gid mo angkon ana kung butangan ni Kristo ngalan. Karon gani nga wa pa butangi ngalan, grabe na magid ninyong angkon sa nakasulat sa Biblia nga apil mo ana or kamo na. Wa niya butangi ngalan. Pero it does not mean nga di nimo na makita ng iglesia karon, kay di ba naay kinaiya sa iglesia eh. Nga di siya mawala eh. O again ha, kabalo ko nga dili na kamo, kay kanang inyong sekta sulpot lang. Di ba? Kabalo gyud ko nga di na kamo. And kanang mingon ka nga usa ka dakong baka kay dili mabasa, ngano magamit di ay na nga argumento or basis nga kanang word nga dili mabasa as support sa imuhang gitawag og argument? Dili oy, di na magamit. Mura ba nag-claim ka og usa ka titulo ba? Nga imong gipanunod nga titulo nya, ingnon ka sa imuhang kaatbang or ingnon ka sa imuhang tawag ining usap pod sa claimant nga di ko motuo nga ikaw ang manununod diyan ng maong titulo kay ang imong pangalan wa nakasulat dila sa maong titulo. Ang kabalo man tang ang maong titulo ang nakasulat, katong original nga name sa tag-iya ni anang maong yuta ang nakapangalan sa iya ang titulo. So unsa mahimuon sa tawag ining claimant? Mag-provide og birth certificate, mag-provide og daghang mga dokumento pag-prove nga siya rightful heirs, rightful tawag ining sumusunod sa maong titulo nga nakapangalan sa iya bang mama, sa iya habang gitawag og lolo. So mo di pasabot, dili magamit nga mingon ta nga adi ko mo to kay di ni mabasa. Katawan ka sa korte ana kung mauhan. Mao pud ni karon. Katawan ka sa mga edukado nga mga tao kung mingon ka nga di ka mo tuo kay dili mabasa. Again ha, dili magamit ang term or argumento nga dili mabasa, di tinuod. Di na magamit og di ka makaprove komo kay di mabasa, bakak na ang gitawag og pagtulunan. Kay bisan gani ikaw og ang imong pondo kag giparehistro, di na mabasa sa Biblia pero nagpasakop ka na. So again, biblically and historically speaking, ang Simbahang Katoliko mao nang gipiyalan ni Kristo sa pagtudlo sa maayong balita. Mao na ang gipiyalan ni Ginoong Kristo nga isangyaw ang maayong balita. Kaya kung wala pa nagipiyalan ni Kristo Simbahang Katoliko, again, dili mo maka baton og Biblia. Di mo makabaton og pagtulunan nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios. Dapat magpasalamat unta mo Simbahang Katoliko. Pero ang problema, pagkawa po ninyo yung mga pulos, pagkawa po ninyo yung mga puangod, human ninyo gigamit ang libro sa Simbahang Katoliko, human ninyo gigamit o gipahimuslan ang Biblia nga giingon Simbahang Katoliko sinulat nga pulong sa Dios, atakihon pa gyud ninyo ang nagbuhat. Kung ako'y miyembro ninyo, biyaan ta mo. Nga naman, pastilan ng mga tawan ang paggawa, bagay ni utang kabut-on ni mo mga tawan. Okay? So, kana lang toy. Nya tubagan na argumento toy. Kana bitong pulo nga di mabasa, di tinuod, kamoy na iguan na og dili kami. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apulia Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.